mahiyoon si Pastora Joy sa ato ang opening prayer. Manindog ta, agig pagtahod sa tag-iya sa atong gininhawa, kusog kabaskog sa kalig-on sa atong panglawas, ato himuon kining adlaw nga balaan para sa atong balaan nga Dios. Aging respeto sa iyang pagkagamhanan, ato ihalad, i-purify ang atong mga kasing-kasing huna-huna diha sa pagsimba sa kadako o kagamhanan milagroso nato nga Dios. Mag-focus ta sa mga butang langit nun karong tatnaa. Mag-focus ta sa ato ang gisimba. Hallelujah. Let's invite the presence of the Holy Spirit in the atmosphere to move in His awesome power this morning. Kaya walay rason nga dili ta mudayig sa Ginoo. Kining atong kalayahon, kapakyasan, walay rason. This is not the enough reason not to praise the Lord, not to serve the Lord. Ato itaas to mga kamot agi pag-ila nga gamhanan ang Ginoo. Pag ang Dios nahimuot, ibuubo niya mga dinagkong pabor, grasyag panalangin sa imong pamilya, sa imong anak, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga desires, sa imong kinabuhi. Father God in heaven, we enthrone you through your Son, Jesus Christ, and that wonderful fellowship of your Holy Spirit this morning. Lord, salamat kaayo sa kahigayunan nga wala pa mi nag-crutches, wala pa mi naka-wheelchair, wala pa mi nga bungi, nga buta, apan aduna kami kumpleto nga lawas Ginoo para himayaon ka karong adlaw o Dios. Lord, salamat kaayo sa imong pagpangga kanamo 24/7 Ginoo. Thank you for your divine protection bisag asa mi moadto gauban ka Ginoo, ga-assign ka og anghel magkuyog kanamo. Bala ang Espiritu sa Dios gina-welcome kanamo mamuhat karon sa matag usa ka kasing-kasing, huna-huna o matagdalunggan nga makadungog sa imong mensahe Ginoo. Lord, ako nagtuo gamhanan milagroso ka nga Dios. Ug ang tanang higugma kanimo muyukbo sa imong pulong Ginoo. O Lord, tabangi kaming tanan Ginoo, mapuy-an namo ang imong mga kabubuton sa mga kinabuhi. Gusto lang namo, Lord, ipakita kanimo nga ikaw ang among Ginoo nga gamhanan. Gusto lang namo, Lord, dayigon ka sa tanang kaayo nga imong gibuhat maski dili ni deserving sa imong kaayo, O Dios. Salamat Ginoong Dios for this desire nga mahimaya ka sa among pagsimba karon. We give you all the highest praise, Father God. I even command the demonic spirit sa palibot Ginoo. I keep their mouth shut in Jesus' name. Tanang demonyo nga nag-alirong ni Lord nga panimbahon ako kang gingin, pahawa in the mighty name of Jesus. Be bound. Salamat O Dios sa imong kaayo. Ikaw lang mahimaya karon in Jesus' powerful name. Amen. Atong palakpakan og kusog ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Pabilin ta sa ato ang pagtindog, pagdaig sa atong buhi nga Dios, sa atong gitindugan mga igsoon, atong ibuka atong baba, atong pasalamatan atong buhi nga Dios sa iyang kaayo sa atong kinabuhi, sa iyahang paghigugma sa atong matag usa ka kinabuhi. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ato awiton ang pasalamatan. Hallelujah. Sa tanan nga panahon, ikaw Diyos pasalamatan sa imong pag-amping sa kinabuhi ko. Yes, Lord. Dili gyud hitog nga ang imong pagkatiman, kay maayo ka man.
sa tanan nga panahon. Sa tanan nga panahon, ikaw Diyos pasalamatan sa imong pag-amping sa kinabuhi ko. Dili gyud hitugnan ang imong pag-atiman, kay maayo ka man. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo, sa imong gugma. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo o gugma. Sa tanan nga panahon, O Dios, sa tanan nga panahon, Ka o Dios pasalamatan sa imong pag-ampi sa kinabuhi ko. Dili gyud hitugnan ang imong pag-atiman, Yes, Lord. kay maayo ka man. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo, sa imong yugma. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo, ugma. Sa imong kaayo, ugma. Dear God, Thank you, salamat Lord Thank you, Lord. sa kinabuhi ang gihatag kanamo karong adlaw. Yes, oh God. Salamat Father God sa imong pag-uban kanamo Thank you, karong Lord God. Lord. Salamat o Dios sa imong gugma kanamo. Yes, Jesus. Salamat sa imong kaluoy kanamo Lord. Yes, Na ngayon Lord. yun ikaw nga pasalamatan sa mong tag sa Thank you, kinabuhi Ginoo. Jesus. Lord, sa among panimbahon karon Father God, nasayod ko Lord nga naa ka sa among taliwala Father God. Yes. Holy Spirit Salamat o of the Dios living sa imong God. mga pulong karong buntaga. Thank you, Lord. Salamat o Dios sa adlaw nga imong gihatag kanamo. Yes. Adlaw na usab Lord nga paghimaya sa imong ngalan Ginoo. Yes, Adlaw na Lord. usab Ginoong Dios nga madayeg kami kanimo Father God. Thank Salamat you, Lord kayo God. Lord. Sa mga kaigsuunan ako nga padulong pa o Dios. Magagiya ka kanila Ginoong Dios nga moabot Thank sila nga you, malipayon. Moabot sila o Dios nga safety nga magadaig kanimo Lord. Kanamong tanan Father God, ikaw ra gyud ang angayang pasalamatan. Yes, Sa ngalan Lord ni God. Jesus. Amen. Amen, o amen. Lingkod ta Hallelujah. maigsuon. Time na usab nga maminaw ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. Andam na batang tanan nga maminaw? Amen. Amen. God is good. All the time. And all the time, God is God good. is good. Hallelujah. Na ang Dios sa atong taliwala karon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ako